Lalaking nagpakaaron ingnon nga sundalo aron makapangilad sa iyang mga biktima ang sikop mismo sa kasundaluhan uban ang kapulisan. Ani ang report. Pinaagi sa joint operation nga gihimo sa 58th Infantry Battalion uban ang Hingoog City Police Station, malampusong nadakpan si Christian Dolen sa Purok Pangasihan, Hingoog City. Ang suspect gidakop human nagpaila kining sundalo nga sakop sa 58 IB. Gawas niini, nakuha na sab kini og armas sama sa .45 caliber pistol o mga buhing bala. Sigon sa otoridad, nga modo sa suspect ang pagpaila nga usa ka opisyal sa kasundaluhan, unya mangutang sa mga tao gamit ang social media. Ug gilayong mawala panahon nga makuha na ang kwarta. Pumasok ka sa firing range para doon magpuputo kasama yung kanyang bibiktimahin o would-be victim na hindi na natin papangalangan na civilian female, no? At doon na siya hinuli base sa complaint na rin. Matod sa kasundaluhan nga dili gayud membro silang hanay si Dolen o ginadaot niini ang imahe sa kasundaluhan. Busa ilagay giaksyonan ang kalapasan niini. Kasong paglapas sa RA 10591, RA 9516 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act o illegal possession of firearms ang atubangon sa suspect. Posible sab siya mapasakaan og paglapas sa Article 177 o Usurpation of Authority sa Revised Penal Code. Pinapalahan na natin, lalo na kung may nagpabalak na gumawa ng masama at magpanggap na isang membro ng law enforcement agency ay magdalawang isip na po kayo at sisiguruduhin po namin sama ang PNP na mahuli po kayo. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao